Gawa sa mga buses, modernized PUV o pipila ka mga taxi unit ang nagdaga na karon sa kadalanan aron pagsilbi sa riding public. Karong Miyerkules lang accredited nga mga transportation network vehicle services kon TVNS sa Central Visayas ang mosunod pag-operate. Samtang mga PUJ drivers padayong nanawagan nga tugutan na usalab sila nga makapamasahero. Adunay live update si Faye Marie Dumabok. Fem. Bob, gitugan sa usa sa mga nagdumala sa usa sa mga TNVS dinhi sa Sugbo nga sa pipila ka semana pa sa pang bulan sa Hunyo daan na nilang giandam ang mga gikinahanglang rekisitos, mga dokumento ug subayong health protocol alang na sa pagbalik ug pagpamasahero. Usa na niini ang special permit gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ug ubang rekisitos gikan sa kagamhanan sa dakbayan ug probinsya sa Sugbo. Matod ni Raymond Dihan, pangulo sa Vismen Operation sa usa ka TNVS, nga tinguha Manila nga tanan na ang makabalik sa operation. Apan kapin sa usa ka gatos lang ang nahatagan pa sa mga gikinahanglang permit. Hinungdan nga sa mga dakbayan sa Sugbo ug Mandawi rauna ang ilang pagserbisyo. Sa pagsunod sa kamanduan, cashless sila. Kung strikto nga online nga bayad lang, sama na lang sa debit o credit card. Ug striktong maximum sa duha ka pasahero lang. Ipatuman usab ang health protocol diha sa sakyanan, sama sa pagbutang og division gikan sa driver ngadto sa mga pasahero. Ug pag-disinfect sa sud sa sakyanan matag higayon nga manaog ang mga pasahero. Sa pag-book online, adunay i-fill up ang pasahero lakip na ang driver pag siguro nga wa sila'y sintomas sa COVID-19. Everything like para to secure lang yun sa safety lang yun sa ato ang pasahero and also the driver. Relative RB and we already also submitted to provincial capital last week. So hopefully if karon ma-release siya karon. Sa laing bahin ng mga driver sa mga PUJ mihangyo sa LTFRB ug sa Department of Transportation nga tugutan na silang makapamasahero. Matod sa Alliance of Transport Organization member Intra Cebu City o Atomic nga may mga lakang na usab silang gihimo aron pagsunod sa health protocol. Samtang kini mga PUJ driver sa Lapu-Lapu City matag adlaw usab nga moduaw sa ilang terminal sa panghinaot nga katugutan na sila nga makapamasahero. Sa Manila, ako na silang gisultian nga kaning duno naman na intaw kuan diri kanang executive order ng atong mayor nga pwede namin kadagan kaning mga bus o kaning mga PUJ. Ako na nang andam na para ready na ni nagbiyahe. Pagkada adlaw na kami dire pirmi. Kay kani atang lagi tag kanus agad ang klarong biyahe. Bob, gitugan sa LTFRB 7 nga sa niaging semana lang 240 ka mga special permit ang ilang na-issue sa mga PUV. 150 niini ang alang sa mga TNVS ug sa mga taxi. Samtang padayon pagyapon nga gipaabot ang desisyon sa uluhang buhatan alang na sa pagpamasahero ug balik sa mga gitawag og traditional PUJ. Bob? Thank you so much, Faye Marie Dumabok, sa imong live update.